mauni ang Ulagway sa passenger terminal dito sa Pier 1 sa Cebu City. Liwa sa Pasko 2024. Di na sama kapuno. Pero perting alimuuta sud sa passenger terminal. Supposedly, mo'y labing maayo nga passenger terminal sa tibuok Kabisayan. Minilyon ka pesos ang kita sa Cebu Port Authority kada adlaw. Ambot nga nung ilang gipasagdan ingon ini ka init o kaalimuot ang passenger terminal diri sa Pier 1. Mao ni ang gigikanan sa daghan nga mga shipping companies. Tanaw makita ang mga air conditioning units. Dagko kay ning ilang mga aircon dinhi, Hitachi ang brand ini. Akong kitanaw diri sa luyo, konektado man siya sa kable pero wa maganda. Ang kada aircon, ibutangan nila industrial fan. Dagko nga industrial fan. Kung di pa igo sa paghatag itaw nga limpyo sa kaalimuot sa mga pasahero dinhi. Akong gipangutana pipila ka mga personnel kini ko nung mga industrial fans ibutang samtang gi bag-ohan ilisan ko ning mga aircon, pero di sabta ng aircon ang gibutangan og industrial fans. Na mga aircon nga wa gyapon mag-andar, wa say fan kining aircon. For example diri sa akong atubangan, wa siya mag-andar, wa sad siya industrial fan. Pati yung limuta. So parang doon ay mga pasahero ni ingon, mahimo ba nga ablihan na lang ang bildo nga mga bitana diri sa Pier 1 aron nga dili kayo init o limuot. So ningari ko sa usa sa mga pultahan, mao ni ang usa sa mga pultahan nga bildo. Kaya ako nakitaan able man, may kandado. So kung gisuyan able, kaya po atubangan sa barko sa Kukaliyong shipping lines, wasay hangin dari sa gawas. So maura gihapon perting alimuta kay ibalik man kainit o kaalimuot diri sa ato. So mura gyud mig nahuom diri sa, pero arang-arang dili kon magaginawag luag, pero mura gyud mig nahuom diri sa sud. Iyat nagbayad ka og terminal fee, nagbayad ka sakto sa ilang mga charges niya, minilyon ka peso sa ilang kita gikan sa inadlaw itang operasyon sa mga shipping companies sa pagsudgawas diri sa mga pasahero. Ambot nga nung nakarigaman ni sa Cebu Port Authority. Ang sulti sa pila ka mga personnel dinhi nga gipasaligan ko no sila nga palitan o bago na naproy mga bagong air conditioning units nga napalit, iilis aning naguba nga mga air conditioning units. Wala sila kahinumdum kanusan ni naguba, dugay na kaayo, yung sigihan na sila o pasalig. Doon na kuno'y pipila nga giilisa na ng mga air conditioning units, pero wa pa sila kahibaw kanusa agad ni mailisan doon sa ilang nahimutangan. So meaning wa gi klarong pahibaw o explanation ang management sa Cebu Port Authority na unsa maning aircon kanusa man ni ilisan sa may daot ini, di na bagid ni siya nganong wa man ni preventive maintenance aron nga dili ni maaberya og ingon ni kadugay, dili mo resulta gyud ni kainit diri sa passenger terminal sa Pier 1 sa Tacbayan sa Subo. Doon na sa pipila ka mga personnel din kini mga shops nga akong na hinabi. Ingon sila nana kunos gawas. Nasa gawas sa pier sa passenger terminal diri sa Pier 1. Nana kuno nila nakita nangabot nga mga bagong air conditioning units. Pero sila kahibaw ganun sa itaod. Amot nag-holiday ba sa mga personnel? O sila mag-expect na matindaghan ang pasahero sa Pasko o sa bagong tuig. At kung pizza 23, pizza 22, pizza 21, per tindaghan na. Dili ka lingkod ang mga pasahero din hitungod sa kadaghan sa mga naghuot sila, nanindog na lang ang kasagaran nila. So maka-imagine ka kung apiki mi nga wa pagani mo puno karon unsa ka kainit o kaalimuot ato ni aging Pasko.
ug unsa li kainit o kaalimuot inig bagong tuig karong weekend tigpauli na sa para sa bagong tuig. Grabe ha sa mismanagement, sa incompetence sa management sa Cebu Port Authority. Yano kay nga panginalan sa ventilation wa magkadimao. Iyat wa sila maikog, buliktag yapon sila terminal fee at pahantang yapon sila sa naandan nga mga bayranan. Bisan kung wa sila ka-deliver sa most basic of all services na mao ang pag-improve sa ventilation. Sir, ang aircon sir hapit na mataod? Sir? Ang pag may aircon hapit na mataod? Kung pag ko idea na, sir. Karon unsa ning buwanan na naot sir? Kung ano yung idea po. Mao ni kasi karon dawat na tong tubag gikan sa mga personnel diri sa Cebu Port Authority. Di na lang ko kagawas kay stricto man sila sa paggawas sila magdakaw ticket o niya pakutanon ka ngano mogawas ka. Pero dito sa Atubangan gyud, isod gyud mo sa Pier 1, sa Atubangan gyud nagbaha. Sa ganghaan gyud ha, sa di pa ka makasud sa passenger terminal, magkaangkaang ka og lakaw kay nagbaha. Wa ba iwan? Nag-uwan ti ali pila ka adlaw dito bay, ambot diin gi kani baha. Wa na may uwan karong orasa diri sa Pier 1 sa Dakbayan sa Subo, pero nagbaha. So, meaning dito sa gawas ang drainage, diri sa sud ang ventilation, ambot unsa pay ubang mga bataka mga serbisyo nga wa nila maatiman sa Cebu Port Authority. So, mangayo lang tag liwas na mas pinaskuhan sa atong kadakuan sa Cebu Port Authority. Palihog ko ng susi ani be. Nanong gipasagdan man ninyo? Pila naman ikabuan ning problema ha? Nanuwa pa man ninyo ni masulbad hangtod karon? Kanusa pa man ninyo sulbaron? O kanusa pa mumuhatag og klarong katinawan ngadto sa mga pasahero? Sakto ilang bayad, sige mo paningil sa inyong naandan diri nga mga bayranan sa sud sa passenger terminal o sa mga pantalan. Nanong wa man ni mahatag ang labing batakan sa mga serbisyo sama sa pag-improve sa drainage, sama sa pag-improve sa ventilation diri sa sud. Of course, hindi pa ka makasud sa Pier 1, makakita na ka sa problema, hugaw kaayo ang kinatibukan sa palibot tungod sa kadagas mga pasahero naglinya sa mga ticket offices. Kini mga ticket offices, tikada 70 mao ni diragway, hantud karon wa paghihapon nila masulbat, wa paghihapon nila ma-address. Doon na tayo online booking, doon na tayo ubang mga enhancements. Yet, wa lang gid gihapon atiman nila ining mga problema diri sa port area sa Dakbayan sa Subo. Nireklamo na ang mga senior citizens nga kanaog nila sa barko, manglakaw sila glayo, una sila makakita og tarong nga mga taxi nga dili sila lubagon, makakita sila og mga sakyanan pamasahero. Pero hantod karon pulos lang pasalig, pulos lang saad ang ilang gihimo sa kadakuan sa Cebu Port Authority o sa Cebu City Government nga nagsige og pasalig, mutabang sila sa pag-address ini mga concerns sa traffic, sa kakuwang o public transportation, sa peace and order, sa kalimpyo sa palibot, sa of course drainage o diri sa sud sa ventilation. Wa pa ko kasud sa comfort rooms diri sa passenger terminal, mahadlo ko kung siya ako makitaan. So palihog, malihog ta bago pa may liwas Pasko sa kadakuan sa Cebu Port Authority. Enjoy your vacation. So na bakasyon mo karon, nagpahimos usag ko kaniyang mga sweldo o mga suhulat, mga benepisyo isip mga tagduma sa Cebu Port Authority at timan na intawon palihog ninyo. Makonsensya oroy mo sa atong kabati sa mga serbisyo nga inyong wa ninyo mahatag. Bati nga serbisyo nga inyong nahatag ngadto sa atong katawhan. Batakang mga serbisyong inyong gihikaw gikan sa mga pasahero. Masakto bayad sa terminal fee, nagtuman sa tanang mga lagda sa paggamit sa atong mga pantalan din sa Dakbayan sa Subo. Kumusta ang inyong bakasyon sa Pasko? Inauti mo kaagi diri sa passenger terminal. Otherwise, kaya magdamog daghang kay paypay aron nga dili mo mag kadusingot sa singot sa grabing kaalimuot diri sa sud. Kaya mga aircon din, pertindaghana ining aircon, pertindagkuha ining ilang aircon, daot di ay tanan, o niya wa pa'y siguro pa no sa mailisan. Daot tila na ni kabuan kining problema ha. Hangtod karon wa nila atiman na. Gikan diri sa passenger terminal sa Pier 1 sa Dakbayan sa Subo, kini si Leo Lastimosa. Salamat sa inyong
pagtanaw ini atong video.